What's up? What's good? And welcome back to my channel. It's getting serious on this track, fam. Karong adlaw atong sutaon ug atong tagaag dakong pagtagad kung kamo nakahibalo pa ba, kaya pa ba ninyong isulti ang kinauyukan sa atong pulong Sinibano ug Binisaya. Okay tayo! Si Inday sige hagikik kay gigitik, apan sa uwahi giatik-atik. Si Undoy ni Dangoy-ngoy kay wa kakaon og balanghoy. Si Inday ni Talidhay kay naay dakong buhagay. Itiltil sa imong alimpatakan nga ang snatcher kusog modagan. Ang mga babaeng gibuwagan sige gluling hayaw kay way na daw. Sukwahi iyang pagbati kay ning duwa og laing tiki. Tukmang dan ang imong gisukaan. Ang kapunaw-punawan maong panagtagbo sa imong mata ug dughan. Una kaniya gibiyaan. Tulumanon sa asawa ang paglaba, apan wa kalaba kay gikulata sa bana. Ang kuro kabildo sa pagbuwag niya nimo, kay kutuon kag-u